Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Nianata sa unang adlaw sa atong ordinary day sa atong simbahan, nahumana ang atong sa kasaulugan sa Paskos pagkatao. Atong iampo nga unta ang atong kinabuhi, mahimog yung haom sa kinabuhi ni Kristo, nga atong matubag ang atong tawag sa kinabuhi alang sa kalambuan sa atong katilingban o kaluwasan sa atong mga kalag. Ang atong mga leaders sa atong mga nasod, labi na din sa atong nasod, magpakabana kanunay sa panginahanglan sa lawas ug sa kalag. Ato sang iapil sa pag-ampo karon ang dakong rally nga himuon sa atong mga kaigsuonan sa INC in their political activities, pag-apil aning political issues sa atong nasod, nga unta magmalinawon o maluwas sa tanang mga dautan nga mga panghitabo. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinahagis ilang pagpamalit og mga slots, hatagan untas Ginoo sa tinuod nga kalipay o kauswagan ang ilang kinabuhi. Ang ato karong andamon, ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, patalinghogi sa langit nung kaluoy ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nag-ampo. Himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton og liguna kami sa pagpanuman niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sa karaang panahon misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan, pinaagi sa mga propeta sa makadaghan ug sa nagkalain-laing mga paagi, apan kining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato, pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang universo ug gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios.
Siya mo'y nagkupot sa tibuok universo, pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala. Milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel, ingon nga gihatagan siya sa Dios ug ngalan nga halangdon pa kaysa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayud mo ingon ang Dios kang bisan kinsa sa iyang mga anghel, ikaw mao ang akong anak, karong adlawa na imo akong amahan. Nimiingon ang Dios, ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Sa hapit na ipadala sa Dios ang iyang panganayng anak, nganhi sa kalibutan, miingon usab siya, kinahanglan musimba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magsimba unta kaniya ang tanan niyang mga anghel. Magsimba unta kaniya ang tanan niyang mga anghel. Ang Ginoo Hari, pasadya ang yuta, palipay ang daghang mga pulo, ang katarong ug ang hukom, mao ang gibarugan sa iyang trono. Magsimba unta kaniya ang tanan niyang mga anghel. Ang kalangitan nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanang katawhan nagatan-aw sa iyang himaya. Ang tanang mga Dios nagahapa sa iyang atubangan. Magsimba unta kaniya ang tanan niyang mga anghel. Tungod kay ikaw, O Ginoo, ang labing halangdon sa tibuok kalibutan, hataas labaw kaayo sa tanang mga Dios. Magsimba unta kaniya ang tanan niyang mga anghel. Alleluia.
Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaw ikaw, O Ginoo. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mananagat, si Simon ug ang iyang igsuon nga si Andres, nga namukot. Unya si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya ang laing duha ka managsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan, nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa, gibiyaan nila ang ilang amahan dito sa sakayan uban sa mga sinuhulan ug mikuyog sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang gihimos Ginoo nga nihunong siya pagsigig padala og mga propeta aron mao'y makigsultis mga tao. Ang iyang gihimo, iya gyung gipadala ang iyang anak aron siya nagimosulti nato. Pasabot gikan gyud sa baba sa Ginoo ang mga pulong na nga atong mabati. Ang pulong nga gihimong hinungdan or na mo'y gibasihan nga nahimo ang kalibutan, ang universo, ang gagmay ug dagkong mga butang karon nakigsulti na nato. Lingay mong tupad na nakabati na ka sa pulong sa Ginoo na nag-istorya na mo. Ang pangandoy nato matud pa sa atong tubag sa Salmo, magsimba unta kaniya ang tananiyang mga anghel. Ang mga anghel sa Ginoo, wa naman tingali problema, musimba maginas Ginoo. Pero para nako, ang anghel nga gihangyo sa Ginoo, nga musimba niya, mao ang iyang mga yutan-on nga mga anghel. Kay kanimang kong anghel, ang meaning ani, sulugoon. Sulugoon ba? Angels. Servants. Unya kon pananglitan gani og tawgon kag anghel, pasabot ni alagad ka. Gilingay mong tupad ida mo sugot ka mahimo ka anghel. Sugot. Sulugoon. Mao na nga niingon diri sa atong ebanghelyo, hunong na mo sa inyong panagat or panginabuhi nga para sa inyong kaugalingon. Matud pa ni Jesus, ako na morong suguon pagpanagat og mga tao. Ang pulong sa Ginoo nga nagpakatao nga mao si Jesus, ang iyang gibuhat
gitudluan ta niya nga mahimot ang mga anghel, mahimot ang alagad. Mauna nga dili gid na siya makaayo ang atong batasan nga magsigi tagpaalagad, magsigi taog pahimos sa atong isig katao. Wa man gyud magsugo si Jesus nga pagsinuguay kamo. Unsa may sugo ni Jesus? Paghigugmaay kamo. Nya kanang nahigugma moalagad na sa iyang gihigugma. Pero kanang wa mahigugma, magsige ra nagpahimos, magsige ra nagpangayo og pabor sa iyang isig katao. Muna ko ng atong batasan, magsige ra gitag pangayog pabor, kana peligro kang maimpierno. Kay ang sugo sa Ginoo, panagat mo mga tao, kasabot daniha sila padung nga rin ako. Kining atong pagpamaligyag slat, unsa man nagpahimos o ni alagad? Hinay magtubang. Ni alagad tao kay maobitang baligyan mog slat aron makaalagad nya kana sang inyong ihatag dinhi sa simbahan nga matigom-tigom nato ato sang alagad. Pasabot kun mopalitag slat ni alagad ta unya kay pagpalit ninyo og slat na natuman man ang atong mga project dinhi simbahan, nakaalagad sad ta ngadto sa atong gustong alagaran sa maaning atong himuanag balay. Sige pa man tarog pangalagad sa atong CTU 29 na kabalay ang atong nahimo so far. Nya 61 may atong target, na pay 32 ka mga balay nga atong himuonon. Unya kini sang atong SBF dag para manipag-alaga dinhi nga makatukod tag kumbinto. Napaintay atong mga bayronon sa atong mga contractors mo nang sige pagitag padayog baligya aning SBF dag 500 pesos per slot. Nya kamong mopalit ani nakaalagad mo simbahan kay ang atong kumbinto natukod naman. Ang ato sa mga contractors diha nganing himo sa ilang contract sa pagtambang sa pagtukod nakaalagad sad. Nya kining atong Santo Niño's Healing Gifts para manikarong atong selebrasyon sa pista karong February 1 para maghimo sa tagpista ni Santo Niño dinhi mismo sa atong parokya. Nasa tay sinulog siyudahon na makatabang pagpalig-on sa relasyon sa atong mga barangay anana og mga makapadevelop og mga talents. Nya malingaw po ta, makapamalandong po ta, alagad yapon na siya. So kada ni mo palit og 100 pesos, nakaalagad. In short, ang gusto Diyos Ginoo mahimot ang iyang mga anghel, tig-alagad. Ang himuon karon nga rally sa atong mga igsoon sa Iglesia ni Cristo, ilan ang gitumong aron pag suporta sa panawagan sa atong presidente nga dili na lang maghimog impeachment alang sa atong or batok sa atong vice presidente. Alagad na o dili? Alagad na dili? Unya ang impeachment alagad na dili? Alagad gyapon. Kay matud pas Congress ato ning i-impeach kay wa na ni kapuslanan. Nagwaldas lang ni kwarta ang atong vice presidente. So ato ning i-impeach kay wa ni siya kaalagad sa atong nasod. Nakaron di asay grupo Iglesia ni Cristo o uban pang mga sektor nga moapil niingon sa dili maayo i-impeach. Hayman ron nila anay nangalagad. Ang Congress
o ang kaning nagrally o ibutang na to ang Congress o ang presidente nga niingon ayaw ng impeachment kay wa na'y kapuslanan, wa na kinahanglan na sa atong katawhan. Niya ang Kongreso moingon sa kanang nagpropose og impeachment yes Congress kinahanglan ni sa atong nasod. Hay may nangalagad nila anaron. Unsaon man pagkahibaw nato nga nangalagad ta? Unsaon man? Wa mo kibaw. Kanang makaluwas. Makaluwas ba? Dili makatiwas. Kay mo alagad ka sa tao nga nagsugo nimo pagpatay sa iyang isig ka tao, dili na alagad, dagmal na. Dagmal. Ang impeachment is a very crucial, delicate nga sugo. Siunan ka, elected by 32 million Filipinos ang Vice President karon. Nya imong i-impeach, imong tagakon sa iyang posisyon. Uy, pamalandungi ka na, uy. 32 million ang nag-elect, anak. Sa ato pa, nisalig ang 32 million ka mga Filipinos ni anang maong Vice Presidente. Unya, i-impeach lang, pinaagi og mga 30, 60 katao. Ang 30 or 60 katao or 300 katao, ibutang ta lang. 103 man to ilang giingon. Ang 103 ka mga tao, mauray mo pirma, aron ma-impeach ang gi-elect og 32 million, ato tingaling pamalandungan, basig dili na ni pangalagad. Makaluwas pa ka ni. Ana ba? Muna, ang una din natong tanawon, makaluwas ba? Una, makaluwas sa lawas. Sunod, makaluwas sa kalag. Muna importante kaayo. Dayon, makapalambo sa katilingban. Naaroy tao musugo nimo. Kung ano na sila diha, rakraki na, pamatya na tanan, kay wa ko kauyo nila. Ang saman, moalagad ka ng tawhana, dili. Kanang nanimba sa San Vicente Ferrer, pamusila na, aron mohonong na nagmisa. Alagad na, dili. Nganong di man maka-alagad? Tungod kay di man makaluwas og lawas, di sad makaluwas og kalag, kay pagpatay man na, di sad makapalambo sa katilingban, kay mo resulta man sa kagubot. Nyag naaroy mo ingon imong tao, pamaligyag siyabo, aron maluwas ng imong pamilya, kay pobre kay mustanan, wa na mo'y hapit bugas, napagyo kay masakiton nga kanana ang inahan, wa kay ikapatambal. Sige, pamaligya aning siyabo, dali ra kayong kwarta ani. Unsa man na, alagad na, dili. Bala mo diya. Ikaw kay guwapa man ka, nya 16 anyos or 17 anyos, ala sige, ihatag lang na imong lawas nga rin ako na'y luwas nimo sa imong pag-eskwela, himuan pati kag balay, palitan ti kag sakyanan, kanang imong pamilya, ako sa nang tukurag balay, pero himuon lang ti kang kabit, luwas na kaani, hasta imong pamilya. Unsa man na, alagad na sa imong pamilya o dili? Nga naman, luwas man imong kalag, luwas man imong lawas, uy, ang kalag pa dira mo lagi na ato ng tanawon. Unya sa tanawa sad kanang maong buhat, maayo ba na sa katilingban nga magkinabitay na lang yun, nga mogamit anang kwarta para ipangabit. Mao na siya'y atong tanawon. So ang tinuod ang pangalagad mga igsoon, kaning giingon ni Kristo, managat og mga tao, makaluwas og lawas, makaluwas og kalag, og makapalambo sa katilingban. Mawa ganining tulo ka elemento
or usaan ni ma-questionable dili tinuod nga pangalagad ang atong gibuhat. Mao na si Kristo nagtudlo nato sa daghang mga butang tungod kay siya man ang tinuod gyud natong Ginoo nga nagpakatao. Manindog ta. Mga igsuon, isip katawhan nga pinili sa Dios og iyang mga sulugoon, mapaubsanon kitang mudangop sa atong panginahanglan ngadto sa Dios og moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga magbalantay nga gitawag sa Dios, nga mahimong mga mananagat ug mga tao, muharong sa hagit sa pagbag-o, pinaagi sa pagwali sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga misyonero mamahimong epektibong magsasangyaw sa ebanghelyo, pinaagi sa ilang buhing pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga gitawag sa atong Ginoo sa iyang pagpangalagad, magihatagong mutubag sa iyang tawag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang Ginoo muhikap sa mga masakiton, sa mga naguol, sa mga naglibog ug sila nga nanag-antos sa mga balatian sa pangisip ug lawas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Tifilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga minahal nga mitaliwan na, magpuyo didto sa kalinaw sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios, magbubuhat sa tanang butang, himua kaming angay sa pagtuman sa imong mga sugo, dawata usab ang among mga pangamuyo nga gituboy des gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamay gihatagan, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugbido nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan.
Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan, pinaagi niini mutubo unta kami sa pagkasantos o itugot kanamo ang among gipangayo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanod namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila ko ang kalawat kanimo papan, pamulong lamang magmamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagapon o karon, sa tanang katuigan, pagadaygon ka, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, udaghang salamat sa kayo mo, daygon sa kanunay mo, simbahon kagayon. Santo Niño, gugmago. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento, mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang gasa sa tinuod nga kalinaw. Apan mahitabo ra ni kung mahimo gitang mga anghel sa uban or sulugoon sa Ginoo para sa kaluwasan. Salamat sa mga angels nato nga namalit og mga slots. Ang atong SBF dag niabot ng atong halin og 48,326 ka slots, na apay 11,674 slots nga available, 500 pesos per slot. Nya na ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, 379 na sad ka challenge ang atong nadawat. Ang atong Santo Niño's healing gifts is in HG, 17,484 na atong halin, na apay 22,516 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Na ni 25 slot challenge nga tag 2,500, niabot na sa 241 ka 25 slot challenge ang atong nadawat. Nya kutobra ni sa February 1 ang atong pagbaligya aning is in HG. So, atong tagaag masipang pakpak ang namalit niini. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, na
atong